Ang sulat ni Santiago. Santiago, Kapitulo 1. Gikan ni Santiago nga sulugoon sa Dios og sa Ginoong Hesukristo. Alang sa tanang katawhan sa Dios nga nagkatibulaag sa tibuok kalibutan. Kumusta? Mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kun ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo, gisulayan lamang aron kamo mahimong malahutayon. Paniguruan nga ang inyong pagkamalahutayon mahingpit, aron mahingpit gayud kamo og dili makulangan sa bisan unsa. Apan kun diha kaninyo may nakulangan og kaalam, papangayua siya sa Dios og dili gayud siya mapakyas, kay ang Dios mahinatagon og maluluy-on man sa tanan. Apan papangayua siya uban ang pagtuo sa wala gayoy pagduha-duha, kay ang nagduha-duha sama sa balod nga mosunod bisag asa huy pa sa hangin. Ang tao nga sama niini dili makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo, kay maduha-duhaon man siya og walay tumong sa tanan niyang buhaton. Ang kabus nga igsuon angay maglipay kay pauswagon sa Dios. Og ang dato nga igsuon kinahanglan nga magpaubos kay siya mahanaw lamang sama sa bulak sa balili. Ang adlaw musubang uban sa naglagiting nga kainit nga makapalaya sa balili. Og ang bulak niini malarag og mahanaw ang iyang katahom. Sama niini ang dato, takulahaw lang nga mamatay siya samtang nagkapuliki sa iyang mga patigayon. Bulahan ang tao nga mubarog taliwala sa mga pagtintal, kaysa iyang pagdaog makadawat siya sa kinabuhi. Ang ganti nga gisaad sa Dios alang ni adtong mga nahigugma kaniya. Kun ang usa ka tawo tintalon, dili siya angay moingon, kining tentasyon gikan sa Dios. Kay ang Dios dili man matintal sa pagbuhat og daotan, og dili usab siya motintal kang bisan kinsa. Apan moabot ang tentasyon kun ang tao hayluon og danihon sa daotan niyang tinguha. Unya ang iyang daotang tinguha, manamkon og manganak og sala, og inig kahingkod na sa sala, magdala kinig kamatayon. Minahal kong mga igsuon, ayaw kamo palimbong. Ang tanang maayo og hingpit nga mga gasa nagikan sa langit. Gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit. Dili gayud siya mausab o magpakitag landong sa pagkausab. Sa iyang pagbuot, gihimo kita niyang mga anak pinaagi sa pulong sa kamatuoran, aron sa tanan niyang binuhat, mahisama kita sa unang mga bunga. Minahal kong mga igsuon, timan ikini, kinahanglan nga andam kamong tanan sa pagpamati, apan dili madali-dalion sa pagsulti, o dali nga masuko. Ang kasuko sa tao dili makatabang, sa pagkabot sa matarong nga katuyuan sa Dios. Busa, isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan, og daotang mga buhat, og dawata nga mapaobsanon ang pulong nga gitisok sa Dios diha sa inyong kasing-kasing, kay makaluwas kini kaninyo. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinoon, tumana kini, ang mamati sa iyang pulong apan dili magtuman niini, mahisama sa usa ka tawo nga manamin og makakita sa iyang tinuod nga hitsura. Makasudong siya sa iyang kaugalingon, apan inigpahawa na niya, malimot lang dayon siya sa iyang hitsura. Apan ang tao nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan, nga naghatag og kagawasan sa mga tao, ug magpadayon sa pagtamod niini, panalanginan sa Dios ang iyang buhaton, kay dili man siya kutob ra diha sa pagpamati. Kun may nagtuo nga siya relihiyoso, apan wala magpugong sa iyang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuuhan, ug naglimbong siya sa iyang kaugalingon. Alang sa Dios nga Amahan, ang putli ug matuod nga tinuuhan mao ang pag-atiman sa mga ilo ug mga byuda sa ilang kalisod.
ug ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan.